ang Story of Palace. Kasagarang nagtumong sa daghang sikat nga makasaysayan ng mga drama ug pelikula sa China, labi na ang serye nga Story of Yangtze Palace nga nagbuwak sa record. 1. Story of Yangtze Palace, 2018. Kini usa ka dakong hit nga serye nga nagsunod kang Wei Yingluo, usa ka haytog sa labutan ug walay kahadlok nga babaye nga misulod sa Forbidden City. Isip usa ka katabang sa palasyo. Misyon, nangita siya sa kamatuoran. Luyo sa misteryosong kamatayon sa iyang magulang nga babae. Rise to power. Naglawig sa delikado nga mga panagsangka sa gahum ug mga panagindigay sa harem. Nahimo siyang usa ka kasaligan nga sinaligan ni Empress Fuka ug sa katapusan nakakuha sa atensyon sa Qianlong Emperor. Kabilin, nailhan tungod sa kusgan nga babaye nga bida. Og matahom nga disenyo sa produksyon. Kini ang labing gipangita sa Google nga salida sa TV sa kalibutan sa 2018. The Story of Cunning Palace 2023. Usa ka mas bago nga drama nga gibidahan nila ni Bailu ug Zhang Linghe base sa nobela nga A Lady's Tranquility. Ang plot, si Jiang Xuening wala mohunong aron mahimong empress, apan napugos sa paghikog atol sa usa ka kudeta sa palasyo. Katubsanan, gihatagan siya og ikaduhang higayon sa kinabuhi nga nahigmata sa iyang batanong lawas. Nanumpa siya nga likayan ng palasyo ug magpuyo nga malinawon, apan ang kapalaran sa politika nagpadayon sa pagbiraka niya balik sa sentro sa gahum. Dris ang Palasyo 2011 ug ang Palasyo 2013 nga pelikula. Ang Palasyo serye sa TV na ilan usab nga gong. Kini nga serye sa 2011 naglambigit sa usa ka modernong babaye nga aksidente nga mibiyahe balik sa panahon sa dinastiyang king atol sa pagmando ni Emperador Kangxi. Ang Palasyo ni pelikula. Usa ka salida sa 2013 nga nagsunod kang Chen Xiang, usa ka ubos nga sulugoon sa Forbidden City nga nahigugma sa usa ka prinsipe apan kinahanglan nga moantos sa pagbudhi sa iyang labing suod nga higala. 4. Makasaysayanong mga istorya sa tinuod nga kinabuhi. Gawas sa kalingawan, ang termino nagtumong usab sa mga rekord sa kasaysayan sa mga bantog nga Pinoy-anan. Forbidden City, China. Ang aktual nga setting alang sa daghan nini nga mga drama nga nagpakita sa mga siglo sa politika sa imperyo. Palasyo sa Versailles, Pransya. Ang istorya kung giunsa ni Louis XVI pagbago ang usa ka hunting lodge nga to sa usa ka dakong lingkuranan sa gobyerno nga nahimong kahulugan sa arte ug gahom sa Pransya. Ang The Grand Palace, Thailand, gitukod ni Haring Rama. Aron magsilbing harianong Pinoy-anan ug administratibong kasing-kasing sa gingharian.